So, ano dito guys to? So, maglakad pa dito guys na. So, day na si Tito Dindo o si Papa guys. No, so maglakad pa dito guys. Kaya dito kasigo dito. Ato may magkuha Miss Oling. Kuha dito uling guys. Aron isugba tong dinosaur. Ugma. Oh, dinosaur. Ato na mo Brad. Una. Papahubot ako. So, Sagkaon nun juda. Kaayu. Guys. Ready ko guys no. Semua day na akong kuyang gwapo guys no. Nagbasig. Uy, sigma po. Sigma uy. Jutang. So layo kayo. Maglakawan guys. So guys, ipatanaw na mo ang kataas. Na. Taas kay guys. Tara. Na, namis bundok. Taas kay guys. Semua day na akong kuyang gwapo. Bukid kay guys oh. Oh, kaawano na guys. So guys, mau day ni guys no Sabado meron. So magkuan sa aday mig uling kay ang isugba tong kuan. Baboy. Makataas og kanang makataas og Og dugo. dugo ba? Pagkata. Kanang High blood. makataas og dugo jud guys. Muna mong kanon litsonon. High blood guys. Ay murang medyo maipit ng tagay sana oy. Kay mo taas man na tong dugo ana. Sungo day ni na guys no. So naglakad aday mi no purti jung kabu. Kid oh. Sumuday na akong kuya guys no. Sige kuan dire. So mo day na no. Messi, try Messi. Ronaldo, Ako si Ronaldo. So mo day na ano. Ang gibuhat sa akong kanang Tito Lindo og si Papa naglakaw ra in town. Hasta ako guys, naglakaw sad ko in town guys. So moday ni akong trabaho ron guys kung maglakaw. So moday na aday ron guys no. So dirita ag No. Daghan ako. Oh, di ama di ay. Oo. Tara. Wala gyud kita si mong asawa. Ingat to. No. ay kapuyang sige gunat. Muna gikapoy siya.